Gipahugtan sa Talisay City Police ang ilang kampanya batok sa vote buying ug vote selling. Mga Talisaynon gipahinumduman nga aktibo ang kontra brigada sa kapulisan ug sa COMELEC. Ani ang report ni Femery Dumabo. Atol sa nationwide simulation exercise sa kapulisan gahapon, ang vote buying ang nahimong senaryo sa Talisay City Police. Gisukod nila ang kapaspas sa pagtubag ug ang pagresponde sa CIMEX. Nasunod ra hinuon ang 3-minute time sa pagresponde. Ang instruction magod sa ato ang Chief of the Philippine National Police, atong Chief PNP nga si Police General Romel Marbil, nga kanang iyahang mantra nga ang sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Una nga pa usa sa ato ang kanang tumong is pahugtan jud ang pag ano, ang pag kuan aning mga vote buying o vote selling. Sa pag-activate pa lang sa kontrabigay dinhi sa Dakbayan sa Talisay, dinhi na gipahimuta ang kontrabigay desk dinhi sa pagsud mo gyud mismo sa Talisay City Police Station aron mas dali ang pagduol ngadto sa atuang kapulisan, ug sa adlaw mismo sa pinili ay ibalhin kini sa gawas sa canvassing area aron mas duol usab kini sa mga polling precincts. Di man init ang politika sa Talisay City kay sagad sa mga kandidato wala may kaatbang, apan ilang gipangandaman ang sa provincial ug national level. Adunay mga hotline sa kontrabigay desk nga mamahimong matawagan, ma-text ug gipasalig nga protektahan ang identity sa misumbong. Mahimo usab nga makareport sa social media account sa City of Talisay Police Station. Wala pa hinoy nadawat nga report sa vote buying ug vote selling sukad na activate ang kontrabigay desk sa kapulisan ug COMELEC sa Talisay City. Samtang pahimangno sa kapulisan sa mga mubotar karong Lunes nga likayan ang pagdala og mga valuables ug dagkong kantidad sa kwarta aron kalikayan nga mabiktima sa pagpanguot o kaha bisan unsang klase sa kawat. Dili lang ta daghay kag valuables o nya make sure nga kanang dili lang pod kay dagko og bags o kanang para dili na ta maglisod inig check gani sa ilahang bags nga inig during the entrance. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.